Kayo? Sugod na kami guys. Sugod na kami sa aming trabaho guys. Lockdown na po mi guys. Duha ra gyapon mi guys. Hmm? Sa gubog pangti ba? Wah. Taot ka na. Haluin taon mi guys. Subscribe lang ninyo akong channel. I-share na lang nyo o i-like. Para makita ang pumasok. Ay, George. Mura nung baryo na. Naik buka tadi dong? Buka. Oh. Ada kan ini? Oh. Ah, mana ada dia? Sige, dia naman ko. Kas na siya? Ha? Kas. Ah, dito. Pero hindi ka pala dia. Ah, hindi siya mayroon hindi sa sweldo. Hindi lang ba pero padiling, naman din. Ah, siya rito. Kamu hindi ka mo trabaho. Ako na ko ne. Wala ko pa rin. Ini anak-anak. Anak-anak gitu.
Ano naman itulog ka oras? Ay, yun mo na kung bibidyohan, day. Nabalaka ko na yun ako. Paris ba kayo masig? Kitaan si Iro ba? Tangagog Iro ba? Kita ka ni Arnold Schwarzenegger. Oh? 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 Napay ribs, maranag ka ng gitar. Basto ko kamilyon ba? Ano ko na sa YouTube? Ingon si ko, katong ito. Mga amigo na to ba? Nakita ka na ko sa YouTube gat. Ingon ito i-post din. Yawon. Sikat daw kay ko, ingon sila. Baka daw na ako. Taga asa, no? Buligi ka ng libor yapon. Oh. Asa rapit ka mga libor? Taga Bunawan. Bunawan. Oh. Dili ka upa na mo. Dili. Yawa din ako. Nakabalo, naka nga ato. Oh. Dinisikat ka no? Oh. Tanawa. Sikat daw kay ko. Maproba na ako. Mga vlog. Atag na ako. Abot na sila yung naso. Oo. Nakablog. Okay na kay Landong. Dili kay init. Ako pa pagkakuha no? Ha? Ako pa pagkakuha ni. Ay, siyempre. Haluin taon mi guys. Macho kang Paris oh. Masupaay lagi. Macho kang Paris na ko. Sila to ako. Sila to yung Paris. Pinangga kay nako ni. Hindi kanya gana siya. Taas ko lautay narko no. Oo. Kuha na to siya kanang kusog-kusog yung trabaho ba? Oh. Builo-builo. Pagkauman, undan na yun. Atay. Inangin ako nga, inay lang. Ay lang kay robo-robo kay. Para sa kuha ba no? Pang matagalan mo na. Simple ba pero drop na ito. Oo. Ano yung pangita na sa mga kuha? Kaya yung mga trabaho. Pang matagalan.
Salamat guys. Putong sana kong video kay aghan pa niyo. Luoy na kong pares. Oh. I-like lang ninyo, i-share. Salamat.